Hi, si Manang Hili nih. Hi mga kabayan, diyan na pod ko, si Manang Hilin. Ang mga bata, kay ano ba nga hoy best, ting report na module ugma. Si Kia kay nasalaag man eh. Ang isang module, dali silang cancer. Kay bawa mo magdoktor, magkunis Kia. Mag-nurse ko nun eh. Lago, inahan, tutuwi, inahan mo rin magtudlo. Sige na. Budol. Buday ko sa bundoy, kumana ba makako? Doy! Budoy! Oo! Barong! Budoy! Nagkamila pa kung kaya mo ba? A few moments later. Hi mga kabayan, yan na po ko. Grabe. Karon kay diyan man gusbay sang anak. Pagsulod bas kwarto nila, ang daghan naman sila bunon. Lain man mapukoy trabaho, alam man hinad sa laba. Si Kia kay presento nga kami kunong duha mang laba. Amo na may nabahan kaya sa kristal sa dagang labunon sa ang mga anak kay wa mandali kay trabaho man sa mga bata kami nabilin. Na namling labahan karon kay gawat pud makatabang ko nila kay palagsara po ko manhi manglaba ko ron si Kia kay nas Kia matabang naglaba be tabang ko sa dagan ang kabutan di mata kay magdoktor ko ni puhon kalis Ginoo magdoktor maabtan pa ko daning magdoktor ni nga tiguang naman ko di ba be maabtan ka kanang magdoktor ka be nakaron manglaba ko numi matabang ko sa laba lawan ta gamaw baglaba di mo lang nagmay ha kang tamang ka kaglaba na manglaba mi ron wala walin sa manglaba mi. A few moments later. Kuha na sabon, Doy! Dali na, Doy! Kia! Tama mga kaglaba? Mag na. A few moments later. Kia! Sabon! Dali na, Isod! Tama mga kaglaba? Ilan na ka sabon? Dali. Dali ka. Iya. Kanang bungtod, nasa mga bungtod, tao mananap lugar. Sindag laba, sindag module. Tabangan ko kunin sa laba. Nabutan yung bata, buyag. Kanang libro na, tao butang mananap lugar. Ang puno, sige mo doon, pumunta na. Kanina, usang ng libro, butang na o tao. Iya ka, usang ng libro Iya, butang na o di. Nabay limang lang yung tabang kuno sa laba. Kanawa, nga po nagapilapin. Kita mo labon daghang kag labon sila kay mga laki sige basketball, sige ilis. Mao ni nga namo mura ni hala man pahinay kag ang paglaag. Kuning bakasyon ko kay manglaba. Nagbabasa ka, maligo ka na guman. Kamay mong kuha sabon. Maling-malingin. Bawal na ron kay na yun. Doy. Hinera ba yung tubig gani? Tubig sa... Hinera, kung kapag ang kamera. Ang mutaanag nga po na, mutabang kong daglaba. Naluwa mo yun, tabangan kong kong daglaba. Wala mo sa mutaas. Nera, di mo be? Ha? Di mo ka malaba?
Alam niyo sabon dah, alam na kasabon mo dah. Ha? Wala na ka doon. Bati yang. Ngano dengan hikarani, nabayong ka. Karingan hindi ka ba? Alom! Alom! Ito ron. Matapay. Tanaway mo na bandira. Bantayin mo pa, pamirindahan mo na bandira, ha? Ha? Pamirindahan mo na bandira. Ha? Kay, kaya ko rin mga ba? Batay ko ay merinda ron. Ini, kabila na to. Bisa? Ini basa na kopi. Ingoto isa mo ko, maingoto pa, maglaba pa. Isa man ko lang eh. Ay, pangani kulong pa para maglaba. Ha? Anda ka na mo trabaho, nagmudjur pa sa maglaba. Ay, ito lang t-shirt. Karang naglabag ang dapit sa lubot, arong mahinlo. Ano magilamoy-lamoy mo kaya? Nilaban yung papagi. La bandira, tralala. Tenganong dengan hi ng laba. Wa pa dengan hi di kalaba. Gusto man na matabang, jadi man napatabangan kay di mo ko ganahan malangan man ko. La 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 la, la bandira, Rukia. Lumot, nalipay ko ni mo, nga tamang ang laba, di ba? Mula mga taga Garcia. Garcia bisaw. Asa mo kita, oh, papalong-long. Dalas gimong iya, la bandira na. Pagi ka ni mo, upa-upa. Karon, tawag ko. Di nas kiya, upaw.